Good morning. It's 6 o'clock in the morning here in the Philippines. Ja guys, this is Opa. Welcome to my channel. Wako ka-update gahapon guys kay agang cellphone lubat. Nag-charge ko hapon na ja gabi na pud nakuha ja ngit-ngit naman mga na ko naka-vlog. Update guys di Nato pa nagahapon. Napay gamay na tuto ako ang isa na lang man nakapalit na sumpay. Ja nagkagabi nagtug na hinga na nalaman ang butangan sa nahog kortina dada pa mga gamit na pas gawas ja wa pa matiwas og bungbong kay mao man laging giuna sa alam mag-atop gahapon pag karon murag matiwas-tiwas sa siguro ning bungbong og makaigo agsin ja guys kumusta naman mong tanan sa di pa day ko pasalamat inyong tanan. Pasalamat dayta sa tong labang makagagahom kay karong oras sa karong mga taknaa. Kitagaan gihapon ta ni jag kinabuhi. Managingon bisag nagantos ta importante naginhawa gihapon tarong mga orasa. Ja maong nakani mo ni. Mao nay nabuhat gahapon og katong bungbong to sa likod. Ja lagang mga tanom guys. Buhi man pud sila. Ja pasalamat ko sa mga sponsors na natiop na jud paggamay. Ja lahi dari kay og adlaw, grabing inita. Ja og gabi ay tugnaw. Ang tugnawa bisag nga ron alas 6 na tugnaw pa anja pud ni mga alas 7 kapin ara na pud ning inita. Ja asam tanggahawat ko sa kuan guys tubig kay dag-host dia. Napa may nagsaod ug mahuman na ako na pay magsaod kay nahurot naghang tubig. Da basig karon ang ipauna og taod ag iniduro kay ram paita kaadyo. Naa na antay septic tank pero iniduro may wa pa pud na taod. Ay ipauna karon sa mga tanak kong kuya og unsay kuwang kay napamantoy semento og kabilya. O kay ba og pilay kuwang sa bunbun. Daghang salamat kadto sa mga sponsors. Sis nga nasa Taiwan sis salamat kadto sis. Salamat sa kanunay pag-update na. Okay ra lagi. Dilagi ito pasagdan sa Ginoo. Diyan ni ate nga naa sa Italia Ate Pil. Salamat kaadto te sa imong kanunay pagtimbay og sa imong suporta. Napanta nga kamong tanan giyahan mo kanunay sa Ginoo og tagaan mo mga maadjong panglawas ni ma'am nga nasa Amerika ma'am Git Wilsonis. Murag naluag gamay hang daghan nga nakakita ko nimo nga murag medyo okay na kahinat panta nga padadyo ng imong pagkaadyo. Maadyo na anta karong wa na kay bation. Ug ni Ate Lo nga nasa Canada ti salamat kadto tinate. Nabutang na agsin balik ko ani sidya. Pito ay unom ka 8 og unom ka 10 nga sukod sa sin. Ja napog mga kahoy na. Muag na kumpleto na agi baba pero agkan anas mas bungbungan pang baringa may kuwang panaho. Pero sag dila man tagwat maliop ra maning sin. Ni Kuya F nga nasa Canada salamat kaadto kuya. Amping pud kanunay diha. Kay baw ko nga kanunay mo nagtimbaya sang channel. Mong salamat sa kaadto. Bisag magkawawa ko di gihapon mo undang og tan-aw. Ug ni ate pud nga nasa Canada, ni Ate Lo. Ti salamat kaadto te. Ag imong giingon nga pang flooring ha sa lamang giuna sa sente kay kuwang dagang budget para sa sin. Mga na lamang gidugang. Sag di lamang flooring te kay og di pa lagi mag-uwan. Na may atop di lagi ni malapok pohon na lamang pud og mao nay hang budget na nagpara sa flooring kay gang giapas kani mabungbungan ni karon matiop ba. Kay grabe pong daghan naglamok. Da sa ninyong tanan katong nagtimbaya sang channel. Salamat kadto ninyong tanan. Nagpunta nga di mo pulan nga sige subaybay sang vlog. Punpun ug makaginhawar ako guys. Di na lagi ko ma-emotional ug maka luag-luag na ko ari. Ja. Takit salaman taon ja guys ug kuan kay magsikaso sa ako dari para pud sa pamahaw namo. So, mga buwak di okay naman po
dahil nga buhi naman pa siya. Yan, kamatis ug sili. Agara jang lito sa may waka survive kay ning kalit magka mga luja man mangwa na laman hagida kay duha ra ba pud to ka mineralan daw. Bugat pud sa kay nga luja man kay malag itong wala na hamati man nga sige nga res relokasyon ja. Nabuad sa init. Mga matay. A few moments later. Guys, nagandam na ko sa among sadaan nagpaniud to. Mao ni. Laoy la mas gihapon. Medyo na laman ni nailaw oy. Ja way kamunggay kay wanay kamunggay dari. Para sa mong gipuy-an sa una nga. Nay kamunggay. Gana guys. Mao na ni si Ja. Naatupan na. Andiyan na bungbungan na pudag sa likod. Nakakanaag sa likod na si Ja. Na si Ja. Ja agdaris. Isig kakilid. Maoywa pa. Kanang bumbungan na skilid. Agbungbung na silingan. Jaga kumubungbung papukugahu. Ada ka ni Ja. Agatubangan. O ni. Natupan na. Salamat ka sa mga sponsors ug kanindong tanan nga nagtimbaya kanunay sang vlog. Anja karong palis guys naghuman na magpaniud to. Na pang ati man nga nagkari na pong paras iniduro kay naato pa naman di na init magtrabaho. Arong mabutang nag-iniduro dari kay rang sa ula ka jog may CR na naantay septic tank. Pero bawal maywa pa. Da pasensya na mo guys, wako ka vlog hapon kay gang cellphone nalubat. Sa hapon naman ko naka-charge, ara pong gibilin na to sang gi-charge sa gabi na pud nakuha. Dawa na lang po ko nag-vlog gabi kay ngit-ngit man pud may nangiubra gihapon. Maong karon na lamang ko nag-vlog. A few moments later. Palis guys. Karon suguda na pagpatag agpa sa inidoro. Kay arong mabutang nag-inidoro kay ang lisuda og YCR taguwat nga wa pa ikabungbong ka na sa lamay unahon. Kutkut na mi guys para sa butanganan sa inidoro. Mipod mo na pong napilukot-kot o ara ba dyan? Kaya guys kaya arang lisura ka jug YCR buang tag dagan-dagan sa kalibunan. Among paspasan guys. Guys, kay kalibangan nami guys. Guys, dana guys, naghalo na miss para sa flooring sa CR. Pasalamat naman po ko sa mga trabahante di bisag wa pay bayad-bayad. Sige ragya pag pangatawa pero pangat na siguro pod. Akan siguro guys. Da imported na ba ni sila mahalon jud kuno. Guys, hinaji guys, kay mamulanay guys. Ato pa, buhi ang tubig kay mataba na sila. Yaon ba gibuhi andi ah. Hukti, isab. Mubasa mas lang injaw. Grabe. Ang ano, taga-masa, sika jo. Murag Tagala. Tagalasang. Masa ngayon nag-siksi, ikot ka masuldo. Yan, may dako ka jo great ning ano
Yan nga tagamasa. Sexy pa, manyag pa. Mura ko lang siya kanang mutya sa kahanginan. Dahil nang ulit taon na sa gabi iba, naingon nga, hagdawon ko ka ng mga tipaka sa kagahapon. Andiyan kayo, man dyan abres bintana, ning lahos. May bintana ko kung Do, ilaban. may Ito na guys, kay mula na guys. Guys, mao na ni ag-update sa pajag. Mao na ni siya guys na aglikod pa mo ay nabungbungan, ag isig ka kilid wa pa. A few moments later. Siya guys, madyong gabi yung tanan. Diya humanamig pa ni hapon. Ang pagpataod ganina sa bawl sa inidoro, wa pa natiwas kay nakuwangan pa mig bunbun. Mga salamat po na magsud mo pero pasalamat lang magyapon og kay maadyo ka Ginoo bisag ningon mo nga di pa mo katabang na kay lisod mo pero naabot-abot sa laing nasod ang ning tabang na hanggang kadong salamat dyan. O kabantay guys, just ni aging semana 500 subscribers pa man ko karon 600 plus na 670 na. Kay kalalagi po doon sa higwa ko'y load, di ko maka-open sa hangkuan, mo di ko kabantay. Daghan-daghan naman dahil po. Duha pa ko kabuan nag-vlog-vlog, ang sige pa dyan kawa, kay di ko kada adlaw maka-upload. Daghan dyan salamat ka doon ninyong tanan sa mga bag-o. Sabi na sa mga daan nga, hantod karon naagi hapon sila sakad sa pagsugod na. God bless you always ninyong tanan. Daamping mo kanunay, gasaman murong dapita sa kalibutan. Labi na sa atong panahon karon nga di na masabtan. Natpanta nga puhon-puhon, magkatapok-tapok taninjo, makita-kita taninjo kay mao dyan na ang ipangandoy. Labi na tong mga malumang kasing-kasing nga naara nagpaludo na. Pasalamat ka kung dako sa Ginoo nga gihatag mo ni dyan na kay kamura jay nakaangin nga. Das katong pagsugod pag idemulis mi, gusto na ko mo surrender pero tungod din do sa inyong pagdasig na sa inyong pagmahal ug pagtabang nakakuan gihapon ko nga maningkamot gihapon ko kay tungod ninyo. Diya guys, ug mapuhon update po nagan sa imong mahuman. Daghan ka dun salamat kay gabi na pod. Diya kaman pod na dani usugod na pog edit karong maka-upload ko. Kay daghan iniingon nga update lagi kunog dahan sa daghang pagtukod sa bahay. Katong ningon na nga giminga mo na kay hang vlog magkawawa. Ako pod giminga pud ko ninyo kay labi nang kanang nagbasa na sa hang vlog sa daghang nag-comment. Karon jud magkalisod pa ko kay mao lagi bahin-bahin pa pag oras pero punpon no makaplastar na. Basig ana ra pud ko makalagloag kanunay na ko maka-upload. Naman to, salamat ka dun tanan. Sis nga nasa Taiwan, sis, salamat ka dun sa kanunay nga pag-update na ho. Salamat ka adyo, napunta nga punpo, nung makauli na ka, magkita punta dari. Ni Ate Pil nga nasa Italy, te. Salamat pud ka adyo, te, amping pud kanunay diha. Ni Ma'am nga nasa Canada. Ug ni Ma'am nga nasa Amerika, salamat pud ka adyo, Ma'am. Ug ni Kuya nga naa sa Canada, salamat kadto kuya. Mula pug ko sa imong bahay pon kuya kay murag maadto tay imong bahay kay murag lami-lami tay imong bahay dito sa Cortes. Diyan na maghang manghod sa Cortes. Deul na pwede ra na mo motoron ng imong lugar. Kay magian ra na mo ug mga tumisawang. Diyan ni Ate Lu pod nga naa sa Canada te, salamat pud kaadto te. Imong kanunay pag-update na og sa imong suporta. Salamat kadto ninyong tanan sa tanan-tanan nga nagmahal na. Salamat sa kadto ninyong tanan. Ginoo nay kay baw magbas ninyo. Mao ra dyan ang ikabas ninyo ang pag-ampo ra dyan. Ug ni Ate Nini Dangote. Amping lamang pud kanunay te adyo pasagad sa imong lawas kay ug nasa man imong gibati ay ampo ra naghugat mawara maadyo ra lagi ka.
ni ma'am nga nasa Amerika. Ma'am, hinatman ta nga okay na gimong pagpa-implant sa imong ngipon. Kay baw ko nga di nalalim na magantos ng inga ng mag-implant kay mahubagan sa di ka makakaon. Ampora man mo na kanunay nga namo sa mga maadjong panglawas. Mao na to guys. See you in my next vlog. Kay mura gabi na pod aron maka-edit sa pug ko. Bye bye.